pre. Asa man ka, pre? Gusto na ko nga magpaplekta. Kala mo ang ganahan, pre. Pero basta yung ginato nga, planuhong ginato na pakayo. Niya sa matong buhaton anak, pre. Ayaw. Pwede tam sa'yo na. Hawag mo kung giling, pre. Oo, una na kung dito sa kanang. Ala ba na? Ako nga din, bisa ako mag... Naaral ko. Dasa-dasa ka ng mga hayop. Sige. Nagsabot na po sila angkol. Sila lang sabot dara. Nabubo na ko, be. No. Oy, dali lang kitik. Uy, Ating. ikaw din nakitik. Uy, pre. Siya may yung sabutan dara. Butan lang sa butan ko, pre. Nilubad, magapre. Nilubad, magapre. Laki ko, pre. Laki ko, pre. Laki abs, pre. Wala, tingoy. Wala, uy. Lalaki ako. Daan palagi ko. Namoy tinaguan.